Gawag ang pagbalay sa atong pulong din sa tasan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. O Ginoong Jesucristo, nagmando ikaw sa imong mga apostoles sa pag-ampo. Ang kalinaw may anhaunta sa kabisang kinsang balay nga ilang klasudlan. Santusa nga muyo kami kanimo, kinipuloy-anan ni nautunta nga nga ang kaluwasan may anini ni balaya sama sa pag-iabot niini sa balay ni Sakio sa panahon sa imong pagsulod. Hinaot nga makapahimuot kanimo. Ang tanang pupuyo dinhi pinaagi sa mga maayong buhat aron usa ka adlaw ni ana. Mopasulod ikaw kanila nganha sa imong walay katapusang pulianan sa langit. Kini among ipangayo kanimo o Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbabasa sa Santos nga Ebanghelyo simala ni San Mateo. Mayaw ikaw, Ginoo. Pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod o milingko didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an o gitudluan niya sila niining musunod. Bulahan ang niila ug sila nga kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Amahan kining tubig hinumdum unta kanamo sa imong bunyag. Tabangi kami sa pagpuyo o kinabuhi sa pagkakatawhan sa kahayag ug nga wala untay ikasaway kanamo ug mahimo kaming takos diya sa imong atubangan. Ang tanong dungo ug pagdayeg alang kanimo Amahan, naagi ni Kristo among Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen. Manaman. Amahan namo anak sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, ug kanamo ang imong garian, matuman ang pagbuot ni siyuta ning sulan. Ang pagkalan namo sa matag adlaw, hatag kanamo ang adlaw. Sa saylo kami sa mga sala, sa saylo kami sa mga kasala kanan. O dili mo kami tugyan sa mga kunalay, hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Daygon ikaw Ginoong Dios, hari sa universo, imong gipaambit sa imong kinabuhi ug grasya kining banay. Sa imong kaloy-oy bendisyon ni sila ug kining balay. Mahimo ta sila nga katawhan nga maampuon ug ilang balay usa ka dapit sa pagtuo ug kadait. Magpuyo sila diha sa imong paghigugma ug pag-alagad sa uban. Ang pagtuo ni Maria ug ni Jose ug tanan nimo mga santos maglamdag unta nila sa pagsunod sa pinag-ingnan sa imong anak nga si Jesucristo nga mao ang among Ginoo manluluwas hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.